Akong teacher kay malipayon, daghang minaiyang napakatawa, sulod o gawa sa classroom. Ang akong teacher kay pasensyosa, sa mga panahon na maglisod mi og sabot sa among mga lessons, siya nagpabiling madasigon sa pagtudlo aron kami makakatod. Ang akong teacher kay matinabangon, hinahatag niya ang tanan para sa amuang kaagmaon. Ang akong teacher kay matinud-anon, nagapakita siya tinuod nga paghigugma sa iyahang mga ginabuhat. Apan, siya malipayon, apan, masulob ang sa iyang mga problema nga nasinati sa iyang personal na kinabuhi. Siya pasensyosa, apan, daghan kaayo og ginadala nga hagit para lang makamatuto sa iyang mga estudyante. Siya matinabangon, apan, ginahatag niya ang tanan hangtod sa iyang makaya. Siya matinud-anon, apan, likot sa iyang mga pahiyom, dili niya masulti og makapakita sa iyang tinuod na gibati. Mauni ang akong maestra, bisan pa man sa mga kaagi nga iyang naagian, nagpabilin ang iyang pagmahal sa iyang serbisyo sa mga kabatanunan. Dako ang akong saludo sa iyang sakripisyo. Daghang salamat, ma'am. Siya ang akong maestra,